Ina nga rin irugi nga ibasa, ti pagkasalitaan ni Freddy. Sagudayan nga rin ti surat na, Dear Manong Nemi. Ini mariknakon ti bagbagada nga ayat Manong Nemi. Inkarik itibagi nga isukit isuntulaingen ti ayatek awanen ti sabali. Kasta ti inkarik itibagi Manong Nemi gabutanam na maik nga talaga nga nadarisay na sinaw na pudno ti panagayat ko amariknak. Iso dahito Manong Nemi maiturong kini Susan. Tayo di ba maamok kami ni Susan Manong Nemi kaslate ko nada na pagsaso sila nasulit na gididwa bukel ti matak di makitak ti pakabuklan ni Susan. Dagiti kasla kang kanayong umisisem anarimat amatana. Kim mampuso nga rupa Manong Nemi nabiyag dagiti mata natundiris nga agong narumpi a bibig na urnos akasla marpil ang ngipen. Di kalakalingan na ti sukog ti barokong dagiti nawas na nga lupuna. Manong Nemi, adu manten dagiti namamok nga babae, babalasang, adu pa yan dagiti isuda mismo ti mangted ti motibo nga mawan ti mariknak kanakwada. Tikas iti marikriknak kani Susan. Nakapaggraduara din iti college Manong Nemi adda pa yung trabaho. Nagadurig di babae di Manong Nemi nga masasadig kanyak na antak pa lang ti high school nga butag gwapo akano. Anas tama din di antak ti college nga bisang ko idangin kaskaso. Dato na ti pakasdaawan da papake ni mama. Takadago pa mi at talo nga lalaki nga kakapsat lima kam amin. Tuwa ti babae nga inauna. Siya kanulaeng ti anak da nga sila saan ka mahilig ka na gini babae. Idin to, talagidwa nga manungek Manong Nemi kat playboy da. Imala da kanukin ni Papa. Ngam samad la aramid ni Papa Manong Nemi tinag-chicks idi awang pay asawa na. Ngam idag-asawa dan kini Mama saan na napulos nga nag-chicks isuna. At kapag hindi din Manong Nemi mangibaga nga baklaak ngam lalaki at. Anong orti mabaling ko? No talagang jakmet serious wen na kinibabay saan kumat nga arman ti saan kumat nga ayaetan. Ngayon din amu ko ni Susan Manong Nemi kat talaga. Ngayon karik nga isukat isunto. Irinto ni Susan Manong Nemi kadagupan na kinibabay nga kursunada kanyak isulaing ti saan nga makuna nga college graduate. May sila nga ganga nga sales lady Manong Nemi. Naman mo kiti may isa nga party, adag birthday Manong Nemi, kiti nawas na ti kopisinaak. Birthday gayam di best friend ni Susan. Eh tamantan Manong Nemi, tinangrug yan, iti panangirugik, iti nagdaton keng kuana. Babayan iti cellphone, iti Facebook chat. Ngam tapno ni kastakat normal matlayan kunak, panangibagak ti I love you keng kuana. Napahanak pinasyar ko iso na mismo iti balay na. Gagang ilang ang balay, Manong Nemi, tagagang ilaing ti panagbiag da. Iti tugtog tiri daw, Manong Nemi, di balokatan, may isa nga nalapsat mat nga babae iti nang ilokat. Umis-isem. Good evening. Ay, sir. Sino ka, sir? Siya ni Freddy. Umay ko kumampasyarin ni Manang. Manang mo ni Susan? Ay, ni Manang ko. Siya ti ading na. Siya ni Feli. Sumre ka. Sumre ka, sir. Ate, at namang pasyar ka. Ni kano, Sir Freddy. Manong Nemi na pintas mat ni Feli. Mamalin siguro may sa unodwa ti bait na nga tawen. Ni makasalada lang agkaedad. Singin kumbaga. Nabintas mat. Angem, awang kas kini Susan Manong Nemi. Pinagtugaw nak ni Feli Manong Nemi. Katasak milat at kitkitain na nga nakatak diri sa ngwana. Sir, urahay mo ni Manang, ni ate.
Sige, uray lang. Siya akong ti mangisagana iti. Pagpalami isyo, ina ko niti dining room, ti kusina. Apo, dining room Aslama la, napindas ni balay, yung nakurapay kami metlaeng. Sige nga rin. Agda nervyos kan sa. Uwan, sir. Damo kami di makakita, di gwapo kasken ka, sir. E di adan manunay mi ni Susan, ni Sangwana ka nakatugaw, kalpasan nga, intent ko tiya. 3 red roses, kenti chocolate. Pasensya ka no, daman madingin pakita kang kani ading ko nga Feli. Ako mating pakita na nga madi. Iso na lang ta, magwapon siguro kanya. So nga, sak malakit kita na itayin. Nakamasyar ka man. Siyempre, malaksid ko may kapaspasyarin di pagtrabahoan. Kan tawagan ka, agchat-chat ta. Awag kasmat lang tiyo, formal lang mga magakang ka dito mismo nga balayo. Itian niya. Iti I love you. I love you, Susan. Baka nga sana nga may karikan ka, Freddy. Mawapabisina ka. Bak lang kayo. Idinto ta siya, kas na paniknikam. No labsak tag sa marmar puog ti balay mi. Hamit si Kamit. Among kaduan na kami ng kaunada, no karpintero ti ama. Mabaybayaan na ti balay da. Karpintero lang ni tatang ko. Mamanglo ti laban ni nanang. Iso nga panagkunak, Freddy. Sana ka may karikan ka. Susan, awang ba tinagbaling nga, kinarelasyonak. Kahit nansawen, nagbaling pa lang loveless ti pusok. Hindi na mamuka na inlaba ka dahos ken ka. Yung karikidibagi, gawan ti sabali nga mabahay ti biyag ko na sana si ka. Gabot ti sikat ikis ti pusok. Sikat arasas na. Sikat ipatpatek ko. Sana kang bidot, tiriknak. Gabot na isang sangay tiriknak para ken ka. Kat sa mga baga, nga saan ka may kari. May kari ka, iti pusok, gabot ipatpatek ka. Kasapulak lang ti panangayat mo mat kanyak. I love you. Kat saan ka itong ubawin na klunanak. Kat no klunanak, baka ijaya ka dagos ti kasar. Gamot na siya klayangan ti awan asawa na kada kami nagkakabsat. Ulit-ulitek ti mga ibaga manong naming nga napudnoak. No mapeol ulitin met ni Susan ti mga ibaga nga saan nga may kari sa edikuan ni baga na nga panunutan na kanupay. Nagtulturo nga ron manong naming ti komunikasyon mi tawagang itibigan, good morning nga ikakti na pibindas nga message. Kalwasan na, nami, tawagan tumanin ti aldaw. Nula asadig ti pagtrabahwak ni pagtrabahuan na. Baka kanayon nga kalans kami. Nadapay na ginigundaw yung nami nga wisek ng dinner. Ag-dinner date kami. Komporme nami, di mabaling kong iregalo kang kuwana, awatan naman. At na ginigundaw yung pagkadkadan nang imipapilit ko. Numanin pa siya, nakiso na nami, dito'y balayda, ni Feli. Kanayon nga isot mga ilukat tili daw. Kuya, anda ka manin? Buwan. Agbasbasa ka? Haan, kuya. O, pagbasag Agtatrabaho ka man. Tulungan ni nanang aglaba. Sut ubrak. So, kinamgit pasaray. Ag-allergy pa dito ko ulap ko, tiramay ko. Sayang. Huwag nga ron. Ado kam namin nagkakabsat. Sumar ka. Di ka ba't malagi ba na pastrikan? Saan nga ni manang mo, kakti pasarabo na. Si Kapay. Dito yun. Kuya, thank you Inem nga bulan manong nami, hindi panangaram ko kinisusan. Aging gaya naklon na kon.
Kat kastaon iti ragsak kwid aklunin nak manunemi. Susan, siya ko hindi kararagsakan nga lalaki dito yung lubong. Kamu dyan na. Sana madla narigat nga nang susurungan ng ipatig king ka, Freddy. Kinapod no na nariknak madidinday tayo so nalaing ta. Siyempre, alanganak king ka. Nakurapay kam laing. Saan nga mo apang panunutin day ta kinakurapay yo? Ha? Tinapatig, ipatpatig ka. Kanibatpatig na. Damok nga rakupen manong nemi. Imarakop met. Damok nga malan, dagit na rumpia bibig na, kaninanam ko manong nemi, nakaing-ingpis na nakamayamayat man. Binalas na met dagit arakop ko manong nemi. Kat madlaw ko. Nga muna matabalsan dagiti agik ko kenkwana. Kasla nalalaingim siya. At nga tapatas nan. Diyan mo dinamag no. At na nagbani idi a boyfriend na. Ngayon saan nga napatig ti amin manon nemi. Kaya daman na palabas na, wano daman padas na, wano aumpay, tinapatig, ripatpatig ko, ipatpatig na. Agin inarakop kami, binisito kami. Ngayon sa amin lang, sa kamla nagrinok at manon nemi ta, hindi madlaw mi nga dagay magsisiim. Ni Feli. Lukot to yun, baka umapal kung kunak tinakam ko. Inagpaghada ako manon nemi, tulog na. Ni Susan itiri daw, ingat di pa nagmanehom. Ako pagdanagan, natanag ako maneho. Ken, saan ka agin inom? No, dapat pa na, baka no, madisgrasya ka. Saan nagpenga si Mim suminti arak, nasing petak. Huwag nga ron, ni sigarilyo kit awan di mahangot ko ken ka. Hoy, tsaka kahit sigarilyo, napang sit, di ba? Huwag nga ron, nakabangbanglo ka, Freddy. Nakasumat ti kinabanglom, ti kinapusaksak mo. Inakon, ken, baka no, next month, umaykam to mga sasawa. Ha? Asawa si Godwin. Tapos na kasakit rugyan tandag pamilya. Manong nemi siya ragsakak nga si Mangpet itiday di nga nabii nga arakop ko daw pa ni mama. Na isang sangayon tiragsak mo. Ha? Freddy ho. Pa. Nomi ako ni Susan. Kan bagagpayan kan kuha na nga mapantay itong mga asawa. May ridik lakit ti amin. Talaga desidido ka nga kasar. Isak langin taon ti asawa na kada kami nga kakabsat papa. Italayang iba kada kayo nga do girlfriend ko. Idinto dali kakabsat ko nga lalaki. Problema ito kini playboy da idi. Imbang tanagsardeng dan, tada asawa na. Kaya kiti malo da kanya ka, taya idi sakti. Da asawa na, talaga yung sardeng ko. Nagbalin ako nga loyal, kinapudno kini mamangyo. Ayam tsaklibakan. Talagang uboy no kidi na kita atong babae. Inita kami kini mama manon na imi itinagsarita. Sigurado ka, anak, na iso. Ma, gamot iso ti patpatig ko. Kani patpatig na man. Sigurado ka nga ipatpatig na ka. Ni mamamat. Inaklunak ko mga ron ti ipatpatig. Tako na, hindi ka no pala damo, adam marik na nangayat kanyak. So na lang ta medyo napaot pa lang ati panang parigat na kanyak. Tadya nga Rodrick na nang alanganin, ta saan ka nung nga may kari. Ape ko siya na kay mama. Saka ka nga naragsak? Naragsakak? Nga bunsoyo? Naragsakak, anak. Ngayon, kasla, madlaw ko nga sila di mo pa'y unay ama-amo ni Susan. Ama na mo unay. Kanang mapanjabalay da, ama mo pwede di kaamsat na. Na naroon ka di adyan na nga ni Feli. Nagdinagan kang kuha na.
Kanano man iti mapanji pagtrabahoan na. Alalala kita, sabi ko manak. Sabi ko mga rod. Naragsag to di mangunan niyo pamilya kini Susan. Kaslat na pa nagduwa-duwa ni mama manong naimi ngim inikat ko na ita pinanunod. Tinasken. Kat planuay ko no kasano manong naimi iti panakaisagana ti kalaysan. Naragsaga ka nang ipadamag ka na iti kaopisinak manong naimi nga iti mabiid kat agasawa akton. Kau mati problema manong naimi iti magastos iti kasar nga matadamat urnong ko sa maysa didak mabayaan da papakin ni mama. Nadano na naman manong naimi ting kami panangas asawan kini Susan. Kasla alanganin na mababain dikit na kanak ken kakabsat na manong naimi kastamat na kini Susan. Susan, awang kas kadatamad lang anong agtulag. Ninton ka, no? Ken panakaisagana ti amin. Freddy, no anyaman ti planok maten. No mabalil ako makit, tekal kalingan na laing sa ang grande. Okay? Kalkalingan na laing. Sa jabalay nga maisagana ti amin, nalawat ti Solarmi. Sundot pa kaangayon ti reception. So, di nga may sagana ti amin. Ado na kita kakabagya ka na laing agparty ka na agluto. Sama mo pa cater? Sama na nga kami tagluto. Di kita caterer, sundan to lahat ag-prepare. Kasi diyan, Dumay ka to sa Jibalay. Makita mo to pindas ti balay mi. Ken kalawat ti Solarmi. Ngison to ti pakaangay at reception. Nakadadun to lagi di tao. Una, tama nun to nga letson nga baka, kanaletson nga baboy. May sagana na laing ti amin, sweetheart. Maminsan lang mapasama kanyak ti agkasar. Ti mangi kasar. Isong ipinag ko amin ng ti amin, tapos yung kasna, nananay nga, successful ako natin. Kasta nga rin tinapagtutulagan manunin. Idak kalasimbahan, sadya kami ng kasal, pakaangan reception, idya balay mi manunin nalawa. Naisagana nga rin manunin mi, dikit imbitasyon, adamat dikit ay inala na nga, mga anak ka na kami ti kasar, kabagyan na, kanaumuna, kastamatan ka na kami manunin. Naisaganan, kompleto, nakapag-seminar kami pa yan manunin. Kurang nalaing ang dumtengan dahil nga aldaw, kurang nalaing ang manunemi, ngagkaida kami kinisusan. Inawis ko pa yan dito balay, manunemi, kahit ko mga umyan. Saan ka nga napimpinas na inton kaaldawan, karabihan, tikalaysata? Sige, saan ka nga pilitin? Oras siya kahit ko. Yeah, tumunan to pa nagkaidata. Into no, first night, first fight. Intantog honeymoon. Ni Feli manunemi iti agbalintong maid of honor. Kompleto na kita arwaten da manunemi nakasaganan ti amin. At tapos na kita mang-make up kanyak, mang-rubot kanyak, mang-make up mat kada ganda kiti ti agbalin nga asawa kan kasama tan kiti abay secondary sponsors as in nga nakasaganan ti amin manunemi 2 days before tayo ti kaaldawan ti kasar. Sana ka makatal na. Hoy excited ka sa launa iho kuna ti amak on pa dapat dakit hanggang pa lang ka nagpagbakasyon mga opisina ka kumapalita. Makalawas at bakasyon ko pa. Bali 2 weeks. Makalawas sakbay ti kasar. Kan makalawas after the wedding. Dati planok pa pakit. Hanggang to sa jay Boracay. At yung unay. Tagaytay. Jailatan Bagyo pa. Sa bagay, orisan kayong nag-honeymoon. Tinasken kita. Mag-asawa kayo.
Manong nemi kabayatan gumas asideg ti aldaw ken oras. Kasla agkapakabaak nga jak maawatan. Apa nga ta? Kasto nga ta ti dandanin mangikasar. At ang tapay problema, awan mat umok. Kompleto man, awan ti pagdanagak na nakasagana ti amin. Lumanan tawagak, manong nemi dagbaling asawak. Hello, Freddy. Dumanon ko man. Apay maganatan ka? Wana. Katsika. Excited ak. No, jak mariro. Kada kami nga kakapsat. Tatsak nga rin ti may katlo. Siyak ti katingnaan. Ni ating ko Feli sa aday na odi ni Bunso. Hindi pa nag-asawa na kiti kakapsat ko. Kagangay lang. Huwes timpang nagkasal katakwada. Napandalang nanganit ti restaurant. Yung siyak kanot nag-asat nga anak datatang kininanang. Gabuta may kasara ka na ing grande kasara. Kansiyak ti may kamang tinamaknang as kada kayo. Saan kami matnamaknang? Gagangay lang. Madanaw ko man, sweetheart. Intol madamlaman ako man. Dimteng manunemi ti rabii sakbay iti kasarmi iti kabigatan na. Sana ka makaturog. Nyamat din. Kasto yung gata. Ti talagang mangikasarin. Numanin rumuarak ti silad ko manunemi nakkitaan na kita madamat ti partiken lutunan. Kaya na kita nagisagsaganan ti sapaw. Nagditugaw lamisaan. Kat makita nakmat ni mama, hoy, di ka ba'y naturog? Ay, baka no agsusugal ka doon ito simbaan. Baka no, ito na saludsudan ni Father King ka no, wakat, baka agsugal ka. Excited ako na mama. Alain ka maturog, o may sala oras. Nandan na itanda mo, may mangrumbot ka na tayo dito eh. Sakbay nang idaak manong nemit na maturog ako rin may sa duwaro lang oras ko na dahil ko tinamber ni Susan. Unattended. Naidap nga na? At-charge nga na? Yung karigatak tinaturog manong nemi naman pagtatapaw tiriknak. Diyan ka mo manong nemi no anyat kay papananti amin. Kasto ka din, nagitidandani. Agkasar, mangikasar. Aging gaman nung nemi nga ringak. Wine. Kada damatan na kita mangrubuat, mang-make-up, kada kita agka po kada kami nga abay, secondary sponsor manong nemi. Ag mag-make-up natin, nagrubuat ni mama, sa tamatan ka ni papa. Yung kamat, agdi ko sinurik, nakaturog ka, dali, marubuatan kamatan. Kasi titulag manong nemi na kami, ti umuna makadano ni simbahan. Nakasagana maten. Di pa nakadekorar simbaan manon nemi. Ayan. Pagkabuhat ako manon nemi. Kalbasa nga nakadigusak. Yan, namigatak. Rinumbuatan dakon. Alas 8:30 manon nemi tirugiti kasal. Nakarubuat kamin manon nemi. Nakasagana kamin. Nga aglugan ka na giti na intar nga lugan na paglugan namin nga mapansimbaan. Hindi naman na naging magakanyak. Freddy. Apa uncle? At na katugang mga mababae. Tiinan ni Susan Wen. Taapay. Tsak mo. Gura ta payapayak. Da papakinimang mo. Da ti kwarto. Nakasaya na rumwar. Agluganan kayo pagluganan da. Manong nemi samot pa nakarumbot ti ina ni Susan. Nagagangay pa lang arwatan. Madandanakan. Nanang apay. Saan ka din nga nakarumbot kay kuman? Apay may kayo. Ay na. Amo nga ibaga anak ko no. Anit ibagak. Anit ibagayo ko nga. Apay. Ano problema?
Abi nga di ka guni. Ay, kwa, saan siguro matuloy ti kasara? Anya, di ka agangangaw kas tanana. Naipigsak manong naming nga naibog ka. Rimor da papakin ni mama iti kwarto. Ay, balayan, apay. Nakarubot ka man na balayan. Pasensya kayo na balayan. Ano ti kayo sa mundo ito eh? Itay mapamikumanriingan ni Susan tapno marubuatanin. Awang matin ito nagtisilad na. Nakigtutak iniday tanang kumanong nemi. Degagang angawakas ta. Nana, saan nagagangawan ako? Dahito iti surat nga embati ni Susan itirabaw ti Katrina. Nagtagtagargar manon nemi ti imak nga nangalang nga nangawat ti surat. Sang kapirgis nga papel. Tatang, nanang, pakibagayon tulaingin. Kini Freddy. Idanon yung tulaingin kang kuwana. Tidadawat ko ti pamakawan. Gabuta. Naglibakak kang kuwana. Saan nga iso ti pudno ipatpatek ko. No di kat tinubiyok nga ni Rodel. Simurot akon kini Rodel. Nagtry kami kini Rodel. Da kami tingin ni Rodel tirumbeng ang kasawa. Tada kami tipudno ang pimpinateng. Maanong nemi nagpukpukawak nga nagririyaw. Impangkuti amin nga pigsak nga nagriaw manunemi nga dinanog-danog ko tiniding nga semento. Mano awan ni papa nga nangan anawa kanyak manong nemi baka no namimpinsan nga nadadael tigamgam ko. Agdardara tigamgam ko manong nemi ti padang danog-danog ko tiniding. Diyak may ladawan manong nemi no anya ti mariknak. Nasakit, nakasaksakit, nagtipon tiliday. Kenpungtot, rungsot. No, tala ko maitat isang wanak na dyan nga Susan, bakalak ko nga. Ano da ito yung ginaramid na kanyak? Ano da ito yung ginaramid yung kada kami, nana? Pamakpakawam lang ko man dyan, anak mi, marong. Sa aming nagayayatan di amin. Sinunubyo magkayam ti anak iyo. At da relasyon da idi kini Rodel, ngam ti amok akit nagsina da. Iso nga rod nga inaklon na ka, ti anak ko ta nagsina da nga rod, ngam jak man na mo, nagsinubyanan da nga ta, sakbay din na ito nga aldaw. Inalilaw nak ti anak yun, anak. Nakasaysaya kang kuha na. Nakasaysaya ka na kayo. Nakapimpintas ti plano para iti anak yo. Para iti bangunan mga pamilya. Naisagana ti amin. Anyap itat sisirpinig iti naisagana na i-prepare. Anyar itan sawan na kiti tao. Makaandan kiti nadumang mga anak ka na kami at dadan iti simbaan. Iti simbaan nga nakapimpintas ti panakadekorar na. Pero madanunan ng ti oras ganito ding at maamaramid to na maangay to ti wakas sa seremonya. Ti kasarmi kini Susan. Iba kasano ita. Ano serbi di kiti madaman nga malutluto. Di kiti nanaluton nga taraon. Inat atibay nak ni mama manon na ini. Tagas lakayat. Kayat ko ti pumatay ko man o mabalin. Una saan kit idumag-dumag ko ti ulok.
Kasla kayat ko ting maawanan ti po tapno sangko nga marikdat sakit nga marikrik. Tiba ka sa dawak san pa ilang nga pumano ti bakit nga ina ni Susan. Sila ta kayat nang ibaga. Freddy anak. Mabalimmet nga maituloy ulat na ti kasar. Kasano ko maituloy ti kasar? Masukatan lang ni Feli kas maid of honor. Sa bagay adamat kasinsin na nga isot maid of honor. Kat sino nga ti bride? Ni Feli. Ti kapsat ni Susan. Tapno na kastagat. Saan lang mapasamang ti panakaibabay niyo? Kadapno damat lang kasar nga maangay. Tapno damat lang serbina, ti simbaan, nga gururay. Kanda gini mga anak. Tapno damat lang kalesa nga maangay. Tapno na kastagat may katanyaman nga guram kada kami anak. Nilaangin feeling nga adyen ni Susan. Ti sukat tayo ngagbaling asawam. Nasaysayat nga amang ni Feli. Awang pa'y tinagbaling nga boyfriend na. Sigurado nga birhen nga mangisuot iti trahe de Buda. Yan tangit agkabagi damit. Kani Susan nga manang na. Mabaling ka diti kasta. Nagtimag na bapake ni Mama Manong Nemi. Dahil talagang tinaskan nga maaramid anak. Tapno awan ti may ikawa. Tapno awan ti may liwliwan. Tapno damat lamaang ang kasar. Yamsan ko nga ito ni Feli. Tarapatag ka di palang king ka ni Susan. Nangigmuti ko nati agbaling nga katugangam. Awan tinagbaling ang boyfriend ni Feli. Sige. Tapno na nga dama angin kasar. Sige. Mayatak. Agawit ang harudin ta. Hingga magrubwat. Kahit baliwa mi na dyan suot ni Feli. Isumad lamang nga suot ito trahe de Buda. Manong Nemi adda digiti nakadlaw, adamat digiti saan. Adamat digiti saan pa nga nakakit-kita kini Susan, kasamat ng kini Feli. Uwan Manong Nemi. Tilayang nagan Manong Nemi, itinasoktan, imbes nga Susan kat Feli. Di kasaran na kami Manong Nemi ti Padi, imbes nga Susan, Feli kunanan, iti pagkinaryan na kami. Yung kasalsaan na ka naragsak, Manong Nemi. Kaslad na palang sakit, ngomok-uko-uk, iti kongkak. Diyak pala pulos malipatan, kanjak to kas malipatan na pulos, kas diyang panangalilaw kanyak ni Susan. Siyak pala nakapudpud nung nga ayat, ti maalilaw. Dato ka din tinagparik na kini Mama. Uno nagsan na ayan na idi. Ibagak, nagkasar kami kini Susan. Gabati pa nagpampanunot ko Manong Nemi, Jack napuutan ti pa nagsaludsod ti Padi kanya. Kinidagnak Manong Nemi ni Feli. Yes, I do. Madlaw Manong Nemi, iti kinaragsak ni Feli. Siyak. Sila mapilpilit lang na kitiisam ko. Ryan Manong Nemi. Dagiti makaamo nga saan nga ni Susan ting kasar ko kunada kaniyak. Hindi madaman ti reception Manong Nemi. Nakay miimbag ni Apo Diyos kang kasi ka, kumpadre. Tape pare. Inlisin na ka ni Susan. Ta saan rumbing ni Susan nung dikat ni Feli. Di ba? Agyaman ang una ni Susan, timbabawi na ti amin. Kasano na nagkasar kayo and then, agsins sinarak doon to ka na ti boyfriend na. Di ex na.
Dinadada nga saksakit. Nasakit man nga peso tam. Intarayan na ka. Nakitaray iti nubyo na, unipatpatik na. Ang nasaksakit ko mga amang, no nakapagkasar kayo, and then, ay sinsinarak dan do ka rin nga rodel, di ba? So nga nakagasgasat ka. So nga, awatin mo ti amin. Awanin ti nasakit na bakrang mo. Ay sipod ta. Napintas. Ken virgin laki diti, agba din nga asawa. Ti asawa mo kung nakata nagatupasan ti kasar. E rinum tengen tirabi manong nemi kasla mabut-buteng ni Feli. Ni tinaikari manong nemi nga panaghani mo mi kamapan di bagyo sa ani nga natuloy. Tilatan unig ti silid ko manong nemi. Iti paghanimunan mi. Saan ba't nga ni Susan ti honeymoon? Manong nemi. Imuna ka na simre ka ni ti silid. Kapatasan ko mauray. Rimuara. At iti salas. Nagbabuit TV. Susa, ay, Feli. Ano pala ororayim nita? Kuya. Ala, kuya. Kasta man at dati ti awag ko ken ka. Sir, idi damo, idi ko angit kuya. Ano pala ororayim? First night ta. Kahit mo ka din nga, kahit dahil iti sa among mat nga patpatag. Kahit mo sawin. Kuya, inakam ko lang ti akim ni Manang. Tapno saan ka may babain. Tapno damat lang matuloy nga kasar. Panaging ko na lang ti yes I do. Ngayon bagata itay sang kadi. Gabot sa sanak mat ngipat pateg. Nimat manang ko ti patpateg mo. Unang may asawa ka. Asawa na kun. Asag-asawa tan. Sang kadi nga ti ag-asawa ket agayan ayat. Kasano ko mga nga kaya ayat ta ket dinakpainarem. Kasi nakalukluko ka. Kapilit na ang asawa ta. Di ba, si kamot lang nagkuna nga, si kati nangisaap kinimanang mo. Nga napansimbaan. Nga kadwa ka nagmansa. Itadudumteng ang tirabi. Di isaap mo matisuna. Akas kaiddak. Akas tagikwaat. Kunak pa na naragsak ka. Naragsak ka. Apay ko na. Apay? Gabot na. Pinatgan niya apot Diyos tikid daw ko kenkwana. Anyat ket mo sokin. E di nakita kan. Nagayata kun ken ka kuya. Kinun ko na. Sanda ko mga katuluyan kinimanang. Barbarang no siyak tumitlang tagbalin nga asawa na kung kunak. Di mo ka dimadlaw. Numay ka, jabalay. Nasikalat kikitahek. Uri nang salsalita kay kinmanang. Sumirsiri pa. Katsikat kitahek. Kuya. Kaya po dadamok. Ti makarik na ti ayat. Katsikat na ita. Ingkarik iti bagik. Ngano saan nga sika. Ti mga asawa kanyak. Ak magpakayatak langin nga malasang. Ngim. Nakasasayat nga talaga ni Apo Diyos. Feli. Kastamat ti karik idi ti bagik. Ili nam amokon ket narik nakon ti ayat. Nga naiturong kinimanang mo. Yung garik iti bagik nga isukit isulayangan ti babae ti biyak ko. Nga ore no. Agdandan kinimanong Rodel. Feli. I love you, kuya. Api nga kuya ko ng palang. I love you, Freddy. Feli. Saan ka? Anadi ka ta susuruan ngayatin. Umay kan? Ha? Umay kan?
Kahit mukha di nga sa kruyeng ka, isut urayam, umikarte sa kruyeng ka. Ay! Kuya. Kuya ko lang, kuya. Kuya ko. So, Freddy, yan. Sweetheart, napimpinas manin. Ibatan na ka man ng batan. Ibabana ka man ng may batan na. Hanggang may batan. Nakabangbanglo ka. Virgin ka pa lang? Oo, pati nagbaling ng boyfriend ko. Abi nga di mo imbaga idi. Nga dagayam si mong boyfriend gayam ni manang mo. Si boyfriend idi. Yung hindi damagik. Nagsinada ka nun. So nga saan ko nung naibagakin ka, ha? Saan nga virgin ni manang mo, ala? Hindi pa lang, Pasari umyan ni Manong Rodin di balay mi. Kanakas kasalad da. Abi di mo yung bagakanyak. Di ka man nagsalud-sud. Manong Nemi, agpadpada kami agdadamo kini Feli. Kunak Manong Nemi, tadyak pa lang pulos na kinaig itias sinuman nga babae di. Numan pa awawisan dagi di Manong Nemi, dagi di barkada, kasamantan dagi di opisina, di mo opisina kon nga mapang kami kanong mangala para iti kunada nga one night stand. Diyak kayat ko nakman. Kayat ko, nginto na ikasar ko ti babae nga asawa kat virgin with Kidak pa iso. Tanaliklik nga ni Susan ti kasar ko na dikat ni Feli nga pahadak agdadamo manong ni. Ngam naman pagdadamo kami agpadpada sa angham nga narigatan nga ng kumpas iti tukar. Tukar ni Ayat. Iti napahot manong na nga panaglanang dagi di bibig mi madlaw ko ngasla na imas nga amang dagi di bibig ni Feli. Iti managkarayam dagi di takulap ko manong na nga nagdakiwas. Iti na dumaduma paset dagi di maselan nga paset ti bagi ni Feli. Di mi napuputan nga padpada kami nga asla kay pasngay nga maladaga manong na. Kahit dito'y ko nga napaneknekan nga talaga. Nga siyak. Itinangusat ti ruwangan ti langit ni Feli. Namsek ka nagiti arang eng ken asog ni Ayat day nga siled manon nemi kat nagmaris rusas iday ti nga rabi. Kaslasan kami nga mabanug manon nemi. Kasla talaga nga inran tami day nga rabi nga nagpapas iti panag-honeymoon mi. When nakaimima sa dinggan dagiti asog ka na ring eng ni Feli manon nemi. Akasmat ka dagiti arang eng ken asog ko. Ago buhay tinaisang sangayan nga rik na nga marik nami. Hindi pa nagsabat ti ayat ken ayat, para ken para. Ayat ken ayat. Awan sapay man ti marik na ayat. No digit. Urge ko lahing manon name iti sex. Himate ko nak, baka intun bigat. Masursurok to nga ayatan ni Feli. Manong Nemi, nag-honeymoon kami matlaing kabigatan na napang kami di Baguio, Manong Nemi, di Makalawas, apa nagpaspasyar mi, nanlungteng terabi, hindi pa nagpapas mi tiraksa. Kalbasan di Makalawas, Manong Nemi, nagsubli akong ti bisina. Sweetheart, mabati ka dito balay. Orita na singpet madapapakin ni Mama. Awan ti pagdanagam. Gabuta, naruamak mo itirigan. Siya taga si kaso dito balay. Tulungak ni Mama. Ito yung opisina, Manong Nemi. Isupalat pa nakaamuda. Dagiti saan nga makaamu. Kahit mo masawan, bro. Kabsat ni Susan, diing kasar mo. Di mo ka dinalasin? Japon ba yung nakita ni Susan? Ang kasat estudyada.
Ana, kumusta? Kumusta honeymoon? Amom sana kag babawi nga ni Felet in kasar ko. Gabuta, virgin. Ni Susan sigurado nga saan ko virgin. Wala ta si boyfriend. Nagsinada ang nagsinubyanan da. Kadkare di ka aldawan ti kasari so pa nagtaray da. Kaslawan sa awan sakit din sakit tinagam mo. Tego nak nga rod, nakasimbag na apo Diyos. Gabuta, inted na kanyak tusos itong babae nga para kanyak. Yun. Manuti kasta mapasamak, bro. Diba? Kumusta nga rin din sosanitan? Kaya dyan nakitarayan na. Diyak man mo. Awahanin di bibiyang ko kadakwada. Nasapa kang gawid manong nami kat siyempre sa batan nakto ti asawak na nakabangbang lo. Yan. Sumrek kanto isilad ko. Uno silad mi manong nami. No, aguksubak katekante. Pinupurme ko no paarwatek. Yan. Imbes ko mga isuot ko ti. Iyawat na kanyak manong nami pagsukata. Uksubak met isuna mano. Huy. Already? At ang oras? Hanggang naman nung? Paginanaan ka. Takasano nga jak may ayo manong nami ken maaros tirik na nakabangbang lungas ang petak. Kadigdigos na. Naging nga adda nagpitpitik isaklot na manong nami. Adda na nakta. Wow. Halaga. Lalaking artikayat ko tap ng junior. Monot kayat mo nga anak. Monot may pay mo. Monot may sagot niya po Diyos ko nung kunata. Panagapanganakan nanang ko. Baga pangganakan anak mo. Kasta? Sige. Nga bale. Kabaylan naman nga biyagan inda. Kantinaran niya nga masakbayan da. Ay huwag gayam sweetheart. Ada may baga. Ano yun, Jay? Noong may pas ngayon mo itong anak tangay na una. Agkontrol tanto pa'y laing. Tapa eh. Di mo kaya't nga, may masarunon nga sigod, ading na. Kahit kung magpasa ka. Ha? Di mo ka di kaya't? Iso ko matisingasing ko king ka, sweetheart. Kumakit anak pa nga nagsikog, tapno, nagbasa ako mapay. Nga madamad din. Sa nga bale, hampir nalado di amin. Nabimbitas na anak ta. Siyempre, ada inspirasyon ta. Agtrabaho at agbasa ka. Sige. Kastan itong arte mapasama. O gayam, kumusta man ni manang mo? Ha? Oh, papipas daw ka. Ni manang man, panaglagip mo. Adakla ka rin din. Gagangay lang masaludsod ko. Oh, sukid diyan ate, dadating. Maglalagin mo, mitisyak. Pinanawan nagdasawak manong nami. Rimuan ito sila. Ni Apay. Nabang ko dinanon ti kusina. Ang liglikan siya. Di ka man? Sweetheart, gagangin lang malagip ko. Kumusta mo? Mahanang mo isuna. Di ko namkid di agad. Adad na nga malaglagip mo. Kasi ka dito klase ti panagimon. Ay, panagimon. Panaginaw ti asawa. Palagamin. At apigundaway nga, rumromansahan nak, susan ti bagbagam. Anya, samot oo, man. Kaano ko ma? Api ka kumakawakan ka nagriri. Saan ako nga nagriri tapno saan nga magupad ti. Marikrik nata nga doa. Susan, ko nam. Samot sikamot sito. Kumaka. Impatanak na Impatanak. Nakaro kayo nga ginaw natin asawa ka. Kinunkunak manong name kat talaga pigsa ng aginaw. Tara dyan kita panaginaw kan imun na. Ay manibod mo idi manong name saan kung nga nakdakamatan pa iti kamsat na. Ngimidyan na ni nagpas nga manong name isun tinang ipalagip. Di mo kaya nakumustahan ni manang ko? Kakuranak manin. Hana, tanalpasan ni panaginaw ko si Kamet. Kabulaan akon. Abi ni manang mo?
Naggidan kami, nga nagsikog. Kabulano naman din. So na lang problema da. Tapay. Ano ka man pagproblemahan da? Awan, tinakasagahan ng gastusan na ti panagpas ngayon na. Kaya ano sabi si asawa na? Saan damat ka nagkasar? Hanya, pinanawan ni Manong Rodel Suna. Jay, nagbababawi. Kaya gunggunahan na sweetheart, mabaling ka din nga tulungan ta ni Manang? Feli? Ipagpagumkum kumakanyak. Maasya na karot kang kuha na kastamat ng anak kanyak eh. Awan lang ti awan. Ano nga tulong na kahit mo? Pinansyal. Dahil masapot. Awan pa yung nga nakaready di kiti kasapulan ti ubing. Hangas ka na tao. Ready. Dapat ay ayam na. Dapat yung playhouse na. Sige. Ken mabaling ka di nga indat sumarong ka rin di balay. Sige, doon ka no. Doon Sabado. Sige. Tapno makita manin ni Manang ko. Sabi ka sa manin. Kituan, baka mailiw ka. Kung nakasaan ka nagiginaw. Nagiginaw kan sa pailaing. Di ka mailiw kang kuwana? Ano kumat kailiw ko kang kuwana? Saan kumat pinapadasan na tinaging ko? Nararakop ko hindi na bisito ang... Sabi ko makailiw ko. Ano pala sa pulik kang ka? Saan ganing nga si kapalatag ko na? Nga datatili ka rin ang kagasan? Baka numakitam ni Manang. Kag sublito dati ng mariknam kang kuwana. Saan to mapasama ti kasta, sweetheart? Di mo pa pagkakanyak ti I love you? Imposible nga. Norom-romansa ang kakit, I love you ko na. Di ba? Susan mo ti sasarnungan na ka. Hindi ito. Talaga nga, napigsa ka, aginaw, taging ganay, takit agin-inaw ka pa ilang. Napamingarod pinmasyar kami manon name ti balay, ti katuganga, ti balay da Feli. Ay na, kasta unit ti ragsak ti ina ni Feli. Ay na, anak ko yung magmanta si Marong kar kayo. Ay, katakala, kabulanam. Unang, ay, baka, nga tanong, mapasama ka may mesa nga aldo ti panaganak yung kinimanang mo. Kumusta iso na nanang? At dadita, akit dumanong kayo Anong name nakakut-kutong ni Susan nga masiko? Sus ko, kakaasim mo ti maladaga. Uno, ubing ti tiyan na. Sana may sarang tirupa na kanyak manong name. Aw, bakit tirupanan? Gabat na kimutong kat siyempre pimangitin. Abay mo nakasat lang. Nakurang siguro ti taraon. Nagpatpa-check up ka. When ngem, aw mati may gatang iti i-reset iti doktor nga para kada kaming agina. Sus, baka agbalin nga malnuris nga dagos ta anak mo. Iti kasta nga langam. Sweetheart, sampay na daw ti amin. Saan ka ti rombeng unay mapacheck up isuna? Tapno ni kasta kat mamon no anya ti ko na ti doktor. Sige. Agrupot ka ta. Ipanda ka ni doktor. Freddy, pakawanan ako ma. Pakawanan kanyak na ijay. Pass is pass. No need to discuss. Tinasken, ti malakamsan mo't asawak. Kan swerte ak, tisot na asawak. Syakmat. Malasak. Nagbiduta ka nagpili. Nagpili-pili ak idi no si kawan ni Rodel. Kinaykayat ko si Murot kini Rodel. Ala, saan nga isupay ti topic data? Tinasken, ha? Kat naamiris mong tibidot mo. Kat sabay ko ma, adan tumitlayang lalaki nga
makaawat kay ka. Tinasken, kat may pasngay mo ti anak mo. Akasumat ti anak mi ni Feli. Nagsarunungan nagpasngay na kita kabsat manunay mi kat tinulungan mi ni Susan. Intid mi na kita kasapulan na, kada kita kasapulan da nga gina. Normal mat lang nga nagpasngay kasmet lang ti asawak. Junior manunay mi ti anak mi ni Feli. Idinto ta babae mi ti anak ni Susan manunay mi. Kat kas iti plano mi ti asawa, nagkontrol kami, kat iti pa naglulukat ti klase, nag-enroll, iti kurso ng accountancy. Saan nga napupuutan ti pa naglabas ti panawen, manunay mi. Dua idin ti tawen ni Junior, dua maten ti tawen manunay mi, ti anak ni Susan. Idi umay patulong kaniya. Kada kami. Ano may tulong mi? Ano kami ti planong? Yung ako magtrabaho dyan abroad, kayong. Kat, umuta ako matigas to sekta o ribayadak tumitlaing ito no, ada akong sadyay. Kaya okay Alam nga to, nagbasa kami. Kaya, diyak mayulong nagbasa. Inaklag trabaho dyan abroad. Kas na nga ron tinapasamak manong name kat ti anak na nga ni Jenny, himbati na kanagdinaganak kang kuha ng isudat na kaywan, kat na pa nagtrabaho ni Susan ni Jess Singapore. Irin to, intuloy mo at asawak na nagbasa man nun name. Kaya di graduar. Kasto naman ang tadad na ragsak mo. Okay? Nagraduar, kat nagpaala kami man yung grand. Nag-take iti board man nung name kat kasi na po Diyos, may sa kanagit na karuwar. Iti rumaran ti resulta. Sweetheart, mga opisina akmatin. Kaya mo na, mga opisina tanga doa. Ang pasarunan tanga dagos ni Junior. Kalkalengan na. 5 titawan na. At nantun adi na. Amunan tun nga aywanan ti ading na. Oan manong name no anya itin sinirmitami nga mapasamak di ba sa bayan kinisut na pasamak. Mga opisina kami ngagdama iti asawak idinto tadapapake ni mama ti mga aywan na kadigiti duwan nga anak mi. Ni Junior kastamatan kini Melanie. Idinto tadandani kanumatan agawid manong name ni Susan at kanong boyfriend na. Yan, nga gurure kang kuwana tapos nikastakit ikasar nanto. Yung kabo iti kupid problem, anong nemi, saan nga natuloy ni Susan nga nagawid, iti naka-schedule pa nagawid na. In-extend na manong nemi, iti kontrata na. Iti na kami, manong nemi, tultuloy mo iti nagtrabaho, kahit digiti anak mi, anakit naka-standby da, nga gura, iti panaglulukat, iti klase. Dahil iti pagkasalitak, manong name kadagyaman ak unay iti anos mo, nga nakornos, kalbasa nga inak-intet kang ka, di Italiana. Kaya sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag. Nasakit man, iti maikalang ken maalilaw. Ngem, ada agururay nga ragsak, kalpasan ti sakit, ken saem nga marik. Tanuan niya ti plano ni Apo Diyos, kada tayo, mapasamak lang mapasamak. Nakaimbag unay ti Diyos, kada kami. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Freddy. Thank you, Freddy. And thank you mat karagiti aming nga nagdengeg ka nagbuya. Maraming salamat po. Tasaan kang i-membet. Iti more than 500 views. Kaya na umad adun tupay na ita. And to know, malpas na ito, adun tayo replay. Maraming salamat po kada kayo. Thank you. A billion thanks. Nice story. Amok nga datat ibagayo.